Hello mga friend, magkuan ko, mag sikay-sikay na po ko sa kaudtohon ani kay mauli na to akong mga kuan karon estudyante. Nagkuan ko mag luto na po ko ani itlog para sa akong kuan duha ka anak nga mauli rong udto. Kay kuan ilang paborito kay itlog with wala na si ate. Kuan na imong kuan te? Na nakauli na si ate Mayle dara. Way naong siya, di siya matubang sa kamera, maulaw. Tutuan ako ni sila og kanang kamunggay, egg with malunggay para sustansya. Puro akong baby, di na nako pakan ato kay over na siya sa egg, kay isa lang sa isa ka adlaw. Sagulan ako kamatis. Ang kuan aning kamatis, ang liso. Akong ikuag liso daan kay akong gamiton sayang manggod kay kuan ni siya nga kamatis. Dagko. Nindot ni kanang similyahon. Dara. Ni ako ning ibulad niya sa init man. Pag uganaan ni ako na ning isabod man nakuan ko dito nga yuta sa gawas. Sagulan ako siya kamatis. Para lami. Mabuntag sayo akong baby nako mao itlog puro itlog ikad udto. Ako na pong duha ka estudyante. Puro kuan ilaha nangla na ay kamunggay. Unsa lang ni nga style mga pag-ad mga friend bitaw ni restaurant nga daghang mga kuan mga style o style ni human sibuyas indot ni pampalasa ni mga inani sagol gana inigdaon. Hinay lang ta kay paano ba kay ni kutsilyo na ako mga friend gamay ni pero tunay gayay kayo samad taan ni saon na lang kusinira na kuan pa na paso pa ang ilong iskan pa sa pinirito unyag masamad pa yun ang kamot wa na nay kusinira sila looy na kusinira nga kuan ba mga sinirang way sweldo man ahos di lang kabuok i-apply na portahante kay ngit-ngit kay te kay muratag na sa kuan ani lang ako dani kasi kuan lang isa ka buok sibuyas halang naman kaayo labi na siguro mapanit ta og kuan ani kanang sibulyon samot na siguro. Siya mga friend kanang kamatis sibuyas o ahos mo ni sagol na ko aning kamunggay man ibutang ang itlog lami kayo testingin ninyo sa pa nakatesting